bantayan ka niya o ipanalangin o karon adlaw sa kaluwasan akong awing alam nimo ning adlawas ako mo kalipat nagpasalamat ikaw kaya Ginoo nagbantay ka nimo nining adlaw karon may mong alandumon alang kanimo nga nagasao akong awit palipay alang nimo ning adlaw sa dako mong kalipay nagpasalamat ikaw kayang Ginoo nagbantay kanimo nining adlaw karon mahimong halandumon alang kanimo